Judah and welcome back to my channel, no? Hi guys! Dugo-dugo yun dyan ka-vlog, no? So, mga 8 months na dyan ka-pin. Sukad na sukad atong kikan ko ni uli. So, karon na di ay, karong nga video kay mauli na sadta. Sa akong yutang niya tawhan, no? Palihog lang. So, karon di ay, time check. It's 5:45 na niya, alas 7 pa akong larga sa barko. So, grabe kahanga kay 7 days naman ako mawala dito sa Cebu, no? Pero grabe ako maleta. Maragikan ko New York. Mainan tag New Yorker, ani ba? Paligid lang mo. So, karon di ay nakoy kauban. Akong nasa dito sa akong kilid. Busy. Nakaputi naman ka di ay akong kabantay. Malihog lang, dali. Diba? Malihog lang. Karon padong niya may Pier 1. Kay, ano siya? Nagsayo may kay basin ma-traffic na sad mi sa among. Kuyuro pa kanyang Cebu kay Traidor. Laban lang, no? Sa laban lang. Chika ra taon niya. So, malihog lang. Okay guys, so kung makita na ito karon. No? Ingani ang okay lang, laban ng traffic. Kalma lang ang traffic karon, madag daloy-daloy lang atong kuan kanang pagbiyahe sa atong paki-view na ta atong i-view. Kira siya, no? Kira siya. Dahil lang. Sumato siya. Okay lang. Sige, video siya. So, ang nasan din ang muli tanong kay gusto sa ako magpa-bukid, no? Gusto sa ito magpa-layo sa itong mga kasakit dito sa syudad. So, mga rason ng muli ko kay sumul po kasi natin sa syudad ay marag parayo sa tos mga traffic. Gusto ko mga trees ba? Mga kahoy. Okay, just daghan jud kita mga green grasses of home dito. Check. Video ba? Ayaw pag video. Sa muka. Tapos biday, isa pa jud nga rason kay karon gusto dito man ta karon. Kagahapon day akong birthday, so dito ako mag-celebrate with my parents, with my family sa akong birthday, no? Ito lang, yung ganahan dali, wasip ko nag-celebrate today kaya marag mahal ka mga balitono, no? Balihog lang. So, moto sa balihog lang. Later. Okay guys, sumuha niya akong mga maliit na hatanawa. Sumuha niya akong dala. Pakiview. Sumuha niya akong dala. Lihog lang. Marami ka ng bayo. Hindi ka New York, palihog lang. A few moments later. Okay guys, natadarig barko, no? So, wala kong kaon, wala tanan. Karon ba ko naplastar tanan. So, nilarga ng barko. So, magpaabot tanan ta umaani na 5 sa buntag. So, magtungguan na sipit. So, I'll see you tomorrow guys. So, dito sa Kutaman kay mapawala sa ta kay gabi kayo kakap. See you tomorrow. Bye-bye. Tomorrow.
2,000 years later. Hi, Mom. Pagkaw na, Doy. Pagkaw na. Bagay, magpat pa ko. Apit lang na sus. Pag-hi sa mami, pag-hi sa ma. Pag-hi sa... Hi, Dong! Hi, Dong! Timbungan, nag-exantol ron, ma. Ha? Timbungan, nag-exantol. A few moments later. Ano ka? Mabibi ba? Okay guys, so nakaabot na dyan dali sa akong yutang na tawhan, no? Dali sa itong Butuan City. So karon nana ako mga friends, ako mga kabatchmate. Kabibo kayo kay nagidanag mga anak do. So murag asa di ay palihog lang bibo jud kayo. So karon diri asa na taman. No kay murag mabisi jud yung Jimex karon okay. Karon di ay nami handa-handa ginagmay no. So karon na sa mga friends, na ako mga auntie tanan-tanan mag-register mi kay you know mag kaon sa tayo palihog lang. So before tamo ko palihog like ug subscribe sa akong channel no para sunod kita na sa akong next video. So mga to siya. Salamat sa pagtanaw, mga to siya, kapoy siya pero laban lang. Go. Bye-bye.